Vice Mayor Alan Bukaw mao'y mag-acting mayor sa Dakbayan sa Talisay kay na-isolate si Mayor Samsam Gulyas human nagpositibo sa COVID-19. Si Femari Dumabok sa report. Ang memorandum gipirmahan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas gahapon. Sa gipadala nga text message sa mayor sa GMR TV Balitang Bisdak, yang gibutyag nga iya kining gihimo aron masiguro nga magpadayon ang paghatod sa mga serbisyo. Ganiha, gipanghatod ngadto sa buhatan ni Bukaw ang mga dokumento o tseke nga nagkinahanglan siyang perma. Naglakip kini sa pangsweldo sa mga kawani o guban alang sa bayronon sa City Hall. Apan matod ni Bukaw, prioridad niya ang pag-review sa gipatumang health protocol sud sa City Hall ug sa tibuok syudad sa Talisay. Ang akong concern is the City Hall first. Kay magpinaunsa ang Talisay, at least ang katapusan yung mawagtang ang City Hall. Concern on the City Hall personnel, hasta ang atong mga department heads. Nabatayan usab nga nagmingaw karong adlawa ang City Hall sa mga adunay transaksyon. Giklaro sa mga opisyal nga gi-lockdown lang ang SP office. Human nagpositibo sa niaging simana ang SP secretary. Maong naka-isolate usab ang pipila sa mga kudsihal. Samtang mato ni City Legal Officer Giovanni Sosco nga wa gisirado ang mayor's office kay nagpatuman kini og skeletal force. Ato orang gi-lockdown yun ang atong SP office. Next week makabalik na ang mga staff kay all negatives man. We still accept any transactions. Then with regarding to any discretion on the part of sa mayor, it is within the ambit of the acting mayor. Pasalig sa mga opisyal nga kada adlaw human sa office hours gihimo ang pag-disinfect sa tanang buhatan gamit ang UV lamp nga hinatag sa provincial government. Reminding all the department heads to use that daily, no, every 5 o'clock or every 4 o'clock. Daily gyud siya kay kada adlaw man tagatubang og mga tao. Oban ni Rinanti Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.